pagkakinahanglan di ay nga moag-alagad kita sa Ginoo, magkinabuhi na kita nga Dios non, og ang tanan nga bahandi, tanan nga mabutang nga ani kanato nga maoy nakababag nga di ta makaalagad sa Ginoo, ato kanang itabang sa iyang buluhaton. Og higala, ayaw pagduwa-duwa sa pagsunod nga na kaniya, ayaw pagduwa-duwa sa pagsuporta sa iya nga mga buluhaton. Higala, busa nining taknaa, nagaauhag ang balaan nga kasulatan nga magkinabuhi ikaw, magkinabuhi kita sa pagka-Dios non, kay kining tanan ang kalibutan, ang tanan nga nanini pagasunogon lamang, ug unya buabot ang Ginoo sama sa kawatan nga wa ka nahibalo, wa ta nahibalo mga higala. Busa atong alagaron ang Ginoo karon mga higala. God bless kanimo.